everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Parehas ta. Gilipay ko nimo. Basta magbatinod-anon ka na ako. Di ka gyud magmahay. Bong, Pero ang kontra nako, kanang bakakan ko, ha? kanang linglahon ko, kontra ko kayo na. Labi na og ilaron ko. Bong, Yes. Mayo na mahibaw ka. Di ko managana og hatag bisag unsay pangayoon. Basta kaya ko lang. Ako gyud ang ihatag. Basta ang importante, honest dili nako. yes, Bong. Makalaom ka na ko, ana. O manggani ko mulimod ni mo nga may anak ko, di ba? Yes. Mo nang gisulti dili nako. O ang akong anak, mo graduate na. Yes. Mo sab nang gisulti dili nako. O karon, may itug ana sa kunimo. Unsa man na? Ang amahan sa kong anak. Oh. Unsa? Ngano man? Nakita na ko siya. Oh. Di mo nakita? Namaligyag ice cream. Oh, nako. Nanuroy og ice cream. Ang amahan sa imong anak, tindirog ice cream. Yes, Bong. Unya, nag-abot mo? Yes. Unsa? Nga sa ato pa. Uy, relax lang, good. Di ko gustong dunay kasaw, Chuna. Wa magkaangay kabalakan. Dili siya ang nisaw. Kundili ikaw. Unsa to? Huh? Gipalagod pa ko nimo? Mo ba? Ha? Nasuko ka? Of course. Abi ba yan ako og honest? Gusto kag honest ko nimo. Di ba mo na yung gisulti na ako, di palang gidugay? Mato di mo gusto kag honest. So nag-honest ko nga nisulti ini, di ba? Tungod kay dili ko gusto nga adto ka mahibaw sa laing tao. Hinungdan nga nisulti ko nimo. Kung mo na nga masuko ka. Sorry. Di na lang ko magdugay. Adto na ko. Oh. O di na ko kuhaon ang kwarta nga imong gihatag nako. Unsa? Di ko na dawaton. Abi pa lang, gipangwarta ta ka. Abi pa lang, gibinuangan ti ka. Dili ko gusto nga nagtalikod nako, libakon ko nimo. Basi magkaingon ka nga marukoy kong dako. Gilingla ta lang ka. Sorry. Sipiat na ko sa akong pangdungog sa imong gisulti. Nga gusto kag honest. Nga nisulti ko nimo tinuod. Karon nisulti ko, suko ka. Sige na lang. Di na lang kotob. Oh. Unsay buhat mo ipasabot? Oh. Mihila ka? Ay wa, inartista na ni. Unsa? Dila na ko kapuga ng akong luha. Tungod kay bugo ko. Anong nisulti ko ni mo? Wala lang ko mo mag-honest ni mo. Oh, Pero, Chuna. nagdi na lang nahitabo naman. Wala mo ko'y mahimo. So, thank you na lang sa tanan, Bong. Unsay thank you? Huh? Thank you sa imong kaayo. Ayaw ka balaka. Ang tanang butag ay imong gihatag diri nako, akong iuli. Unsa? Akong iuli.
Iuli na ko ang tanan tungod kay dili ko gusto. Nga makita pa ba ang mga butang nga gikan nimo. Chuna, Ang tao nga ko nakatunan sa pagmahal. Ang tao nga gituhuan ako nga mudawat sa akong pagka-single mom. Ang tao nga akong gituhuan nga mudawat ako uban sa akong anak. Apan sipiyat na ko. Salamat na lang sa mo, Bong. Ikayon nga imo kong gipangga, Bong. Dili ko ni kalimtan. Baunon ko ni hangtod sa akong lupnganan. Chuna! O, erak, ayaw ko no. Oh. Chuna. Bitaw pong sorry ha. Medyo nakagasto na ba ka? Sagdi lang, inahinayan ko lang og data. Katong motorsiklo, mga alahas, cellphone. Ako tong iuli. Nila may. Honest pa. Ni ang cellphone, iPhone 16. Ako lang iuli. Uli na ako. So, das bulsa. Akong iuli. Isaw lagi na sa mong bulsa. Suko na sad. Hanggaw gina ko, Nag-honest magkuko. Nga akong iuli. Wala suko na sad. Stop it! Bong, Wa ko'y bawion nga butang, gikan nimo. pero Igo na. Kung mo ingon gani kung igo na, hunong na. Hunong! Hunong yun. Bong, Unsa man? Ang amahan sa mga anak, unsa man na? Mulis inyo? moadto. O gipadayon nimo? Gipadayon. Tapos, nagduhog mo? Wa, Ayaw kong patuho. Ayaw pamakak. ano arali mo, mutuo kag sa dili. Chuna. May nang mahibaw ka. Para dili ko kulbaan, kay basig ato kas laing mahibaw. Musamot ka masuko ka na ako. Ug di na ko nimo tuhuan, ana. Pero karon nga nitug-an ko nimo nya masuko ka. Aw, di ka kapugong sa imong gibati, andam ang ko. Andam ko kung moingon ka nga, di na ka magpakita na ako. Ako'y mahimo. Di man mahimo nga, mamugos ko sa kong kaugalingon. Di sad ko ana, Di man ko makapugong niya nga makikita sa among anak. Gimingaw siya si mong anak. Siguro, iya ko ng anak, di gimingaw. Ang giagian sa anak. Gimingaw po siya. Mingaw mo lang. Unsa? Pero kuto, brad, ha. Wow man siya makahikap na ako. Labaw sa tanan ning kamot ko. After graduation sa akong anak, mubalhin ako dito sa imong resort. Kana kung dawaton pa ko nimo. Oh. Dawaton. Napugos lamang ka. Dawaton. Salamat po. Ayaw ka bala ka. Dili na makaukay sa akong ginabot ang amahan ni Athena. Kinsay ngaan sa amahan sa imong anak? Alan iyangan. Ato na ko ha. Bilin akong cellphone ug ang kwarta. Diha na. Dadaalit, che. Bong. Konsumisyon na sa pinaabot ni Nanay Tay. Okay ra ginanak o agi problema. Huwag problema. Pero kay ba ko tay, uy? Naghuot ang dugay mo. Kaya po Kaya ba? Tay. Ops. Chona? Apple! Ansa na? Ihaan naman ka? Yes, of course. Ni ako aron paghatag nimo sa advance payment.
50,000 pesos. Really? Yes! O niya, o dawata. Ako na nagilain daan. 50,000 pesos na. Uy, Chona. Siguro gid ka? Siguro lagi ko apol. Di na ko pwedeng palabyon ang dakong oportunidad. Nga ingon ini. I will use my beauty to become a sudden millionaire. Chona. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!